Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mihangi si Wilma nga dili lang sultihan ang iyang mga anak, nagikuyapan siya. O nga, gidanit Chito sa ospital si Wilma. Gikan sa tungaan, gidanit Chito ang mga bata sa dimsum sa usa ka restaurant. Nalipay ang mga bata kay gibati naman og kagutom. Og dinhi. Steam rice lang po ang amo. Kami sa mga bata. Gusto ko cool egg siomay, ma. Ako sip ma, please. Pangayo sa bisag unsay gusto ninyo, Lindon. Sige na. Oh. Ikaw sa Will. Weak ba ang imong immune system? Kinahanglan mo kaon ka. Aron maulian ka. Steam rice lang ako, Chito. Okay na. Salamat, Chito. Pero, ako magkadaog ikong cash nga. Come on, Will. Ako ning gusto. Kay gutom ng mga bata. O ako, lakip ko. Gigutom na sa. Labi na gid ka. Dili ba? Nagkinahanglan ka og init nga soup. Sige na. Mag-order ta. Miss? Layo pa ba, Mia? Dool na ma. Mga 10 minutos na lang, maabot na ta. Ano ko ba itong ipabili ng butang na? Magkamit pa man tong plastic na lamisa o mga lingkuranan. Ma, may lamisa magod nga dindot to. Uga, dili naman ipada ni Vic ang upan. Maayo na lang tas mo kuha itong lamisa o lingkuranan. Ayaw na gud sige pang hupaw, ma. Muro ka mong hinugwa malipay nga. Makapuyo na itong arang-arang nga kapuyan. Oh, dili kay arang-arang lang gid ma ha. Maayo gid nga kapuyan na to. Apartment ko na. Ugliman ka ma. 15,000 ko nung abang ni Ana. Unsa? 15,000? Uy, kadako, uy. O lagi. Giingnan bitaw na ko si Vic ma nga mahal ra kaayo. Pero iya man gusto. Nya, nibayad na siya balik tulo ka buwan. 2 ka buwan nga deposito. Mao ba? Kadako ang nagkatidara, uy. Disente nga apartment ma. Ganahan gid ka ma kung makita na nimo. Anak, di pa gyud tingali ko mahimutang hangtod nga dili mo magpakasal si Vic. Dili tungod kay ipahimutang kaniya og maayong kapuy-an nga muuyo na lang ko sa inyong relasyon. Mahinungdanon gyud nga makasal ka mo, Mia. Musot na ng iskina, Noy. O ihunong sa ikatulong nga koral. Naaron siya diha. Natural, ma. Nagpaabot siya nato. Unahan paggamay, Noy. Musulti lang ko nimo. Niya na ta mga anak. Chito, daghan gud kayong salamat ha. Wa pa gid mahurot ang imong pasalamat, Will. Sige na mo mga bata, anaog na ta. Bye, Jennifer. Tito, salamat sa food. You're welcome, Iha. Bye, Tito. Bye. Sige, Chito, salamat. Will, kadiyot lang. Ngano? Ayaw kalimot pagpalit sa grisita sa imong doktor, ha? Vitamins sa imong pagmabdos. Okay? Sige. Bye, Will. Nabalak ka na baya ko, day. Nga nung nadugay mo. Maayo gani kay nanawag si Lindon. Mao ba ng aling? O wala pa manawag si Lindon. Muadto sa bunta ko sa eskwelahan. Kay magtulog ka oras kung naguhat nga mo abot mo. Sorry, Nang. Naluoy bitaw ko sa mga bata kay gigutom na sila. Ay, gihatuan mo lagi mo ni Atun Chito. Oo. Kay naghuot masab siya sa iyang pag-umangkon dito sa eskwelahan. Sila mang upanas mga bata.
O gidani ang mga bata sa restaurant. Sa dimsum good. Ipanggutom naman good ang mga bata. Mikuyog na lang sab ko. Kay ihatod man sa niya. Ay, maudi ay. Maayo ba siya batasan? Masinabuton kay umati man siya nga ihatod ang mga anak mo. Pero may pagkaprisko. Sa laing pagkasulte, may pagkahambugiro. Dili ba, day? Bitaw, mao ginaiyan kinaiyan nang. Pero gaano buot sa mga bata tawhanan nang? Usa ba na siya, day? Pamilyado? O ulitaw pa? Ulitaw ko na siya. Daghan ako na siya na trato. Ug may gika-live-in na sa una. Pero nagbuwag sila. Ay, mauba? Why babae nga nakigminyo niya? Negosyante og maayo sa bugitsura, nya ulay babae nga nakigminyo? May apan di ay nagtawhana. Tingali nang. Oh, sige. Mapahuyon ako nang. Yang iso silang ko palihog sa mga bata kung nag-ilis na pa. Ah, uday. Ay, tuod di ay. Mubayad man ka sa mga bill ugma sa kuryente tubig. Di ay tuod. Gitanaw ni mo ang bill o pila? Ay, oo. Dako-dako robos kuryente. Kay, ting-init man god. Unya, ang mga anak mo, dili gayon mahimog wala aircon. Ay, kuhaon ako ang bill, day ha, aron makita ni mo. Sige nang. Wa na ra ba muhatag og kwarta si Vic? Ikaduha na rin kapuhan nga wa siya muhatag nako. Kaigo ko, magabian pa mo. Nanggita pa si Mama og mapakyaw na mong jeep. Wa ko magdahom nga. Nga uyunan sa akong anak ang pagpuyo din ni Victor. Og karon nga nakita ko na, nakasabot ako kung nga no. Hamugaway tuod kaayo para puyan sa duha ka tao. Anisip si Vic din hima. Pero kung may biyahe siya, kita rin mahabilin din eh. Naibaw na si Mia, tita. Nga dili esta na higayon gani ako. Isultihan ko na siya bayan sa kong trabaho. Og kanos amo magpakasal sa akong anak, Victor. Og kuan, nagkasulti na kami si Mia, tita. Pues gusto kong masayod kung unsay inyong ikasultihan. Inahan ko. Og ako ng katungod, Victor. May mga plano mi ni Victor, ma. Og gisabot ko siya. Og gani, mugi ka na siya. Sa gabi ipahinuon. Og mawao na siya og mga pila ka adlaw. Una po mubalik. Dili pa, babe. Nagkasabot ko siya mong gibati, tita. Og tuhoy ko. Kung ako ito yung dautan kong Mia, di mahal ko siya. Isus lang, ha? Excuse. Hello? Okay, salamat. Kanaugong ko na. Thank you. Sige. Kinsa to, babe? Nagatot sa itong pagkaon. Nag-order man ko. Ako rin kanaugon, ha? Excuse. Ma, dili lang una na to hasulon si Vika. Nagsabot naman mi. Hinaot ka wa ka masayop sa imong hukom, anak. Hinaot ka. Wa og wa ko masayop, ma. Matinud-anon si Vic nako, ma. Buutan siya. Og dako nga kung pagsalig niya. Pahimutan mo pagkaon, babe. Limot kong kwarta. Kanaugon ko pa. Ako na lang, be. Si mama ni mo pahimutang sa pagkaon. Ako na. Tabangin lang si tita sa pagpahimutang niya. Usay gusto rin yung soft drinks, babe? Bisag unsa. Okay ra, miss mama. Okay. Naghanas gi-order niya, ma. Uy, kalami nag-ikaon. Ako na lang ini, ma. Lingkod na lang diha. Kadaghan tuod ining pagkauna. Tagpila kang order ining sudana. Kalante di ini si Victor. Ug maoy nakadani sa akong anak. Hinaot lang yun unta nga wa siya masayo. Unsaon ako ni ini? 10,000 ang kuryente. Ang tubig 1,000 kapina.
Og hapit na sa bangbayranan ako sa eskwelahan sa mga bata. Kinuo ko. Pasagdan na lang ko ni Fik. Manawag ko. Suwayan akong tawag. Siya raman og dili siya mosabot sa akong problema ng hikayuna. Day? Day, bulakaw ka na? Oh, ganong imunahan ang itsura mo, Day? Nang, kuwang ang akong cash. Og sa sunod si Mana, mubayad ko sa eskwelahan sa mga bata. Magduha ka buwan na nga wa mo hatag si Fik nang. Nanganong kiigan mong kunya ni ini. Day, ayuda yung paghilag. Gamita lang una ang kwarta na ako. Hilabay kuwang. God. Ikaw ko na suyog tawag niya nang. Mutabang gitingali siya na mo. Suyog tawag nang sultihi sa kung bayranan din sa bay. Suwayi o na. Nahala, sige. Basin og mutubag. Pero suwayi lang una, Day. Og sultihi sa problema. Kung niyang makita nga akong number nang. Og may kasuko man siya na ako. Sigurado kung dili siya mutubag. Mong ikaw lang, please. Nahala, sige. Basi na tuod. Bag-o man kong nagpalod. Kuhaon ko ang cellphone. Cellphone mo, babe. Oh, thank you, babe. Ay, sinangaling. Iyakining numero. Mako ni hugas, anak. Mapaway na lang. Hello, nangaling? Ay, salamat. Mitubag dayon ka, sir. Gano'n lang? Sir, magkukulbaya si Wilma. Magduha ka buwan na ang bills, kuryente o tubig. O may beranan pa sa eskwelahan sa mga bata. Di asi Wilma, sir. Kamoy pagsulte. Ayun na. O say ayaw, sir. Di ko gusto makiksulti niya. Sige, magpadala ko. O ikaw may kupadadaan. Dili siya. Text ang tinod mo nga nangaling karon dayon. O huwag kaso sa address kay naibawan ako. Imong kinatibuk ang nga na, nangaling. O kung may text ka na unyang madawat, tarawas sa mong cellphone. Kung makita mo kung asa kuha ang kwarta. O gaisab kalimot. Pagdaga ID mo. Valid ID lang. Naa ka ba? Naa, sir. Siguro na pagda. Aron maklaim ko di mo ang kwarta. Pilay bayaran. Dako-dako ra bagayod, sir. Kay magduha ka buwan naman. Ipakita lang unya nako nimo ang resibo, sir. Kay ako magisugo ni Inday Wilmas pagbabayad. Pero siya sa ang mubayad, pangayoon ako ang resibo o ipakita ko nimo, sir. Ang mga bata, kumusta? Kaluoy sa Ginoo. Okay ra, sir. Sige na. I-text ka rin dahil ng imong nga. Maghuwat ko. Sige, bye. Kinsa ka, babe? Sa opisina. Adoog ko na, babe, ha? Di na ko magdugay. Sige. Pero sige ka mabiyahe, babe. Kung may kausaban ng schedule, ugma si gabi. Ugma, babe. Sige. Mo dali kita lang ko sa office. Sige. Pag-amping sa pag-drive ni mo, ha? Salamat, babe. Bye. Amping, ha? Ulagi. Kamusta din ni Tita pag-amping mo, ha? I love you, babe. Wala nagkakubanto sa opisina, eh. Di na minong ko kalakto nun sa imong hawak. I love you, Mia. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!